Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live ning adlaw sa kaugalingan atong hatagan og pasidungog ang mga tawo naghatag og garbo sa Sugbo ug sa Pilipinas ug palaran ta mga kapuso tungod kay karong buntaga makauban nato ang ilado nga industrial designer dinhi sa Sugbo, proud Cebuano gyud ni siya, Mr. Kenneth Cobonpue. Good morning, Sir Kenneth. Hi, good morning, Nico. May buntag sa inyong tanan. Thank you so much, sir, for gracing our interview. Kumusta, sir? Unsay gikabisihan nimo karong panahon na? Well, nami office, no? Nagbalik na among factory. So busy ko niya na sa pagtabang, of course, atong gobyerno being chairman pod sa RDC. No, nagsige mi coordinate pod sa atong mga local LGUs ug mga agencies. Magsugod ta ani, sir, ani sa imong Sige. of course, sa imong mga produkto nga talagsaon og world class gyud kaayo. Giunsa ni pagsugod, sir? Din man nimo na develop ni imong passion for industrial design? Well, sa bata pa nako, no, naa mi furniture factory sa likod sa among balay, no, with my mother. Akong mom is a furniture designer, unya nami mga ubay-ubay lang nga karpentero, mga draftsman. Unya dito ko sa ako ang childhood, sige ko gadto dito magduwa mi with the materials. Diha ko na katon ko mamanday, na maghimo ko akong kaugalingon ng mga toys. Diha. After that, ganahan ko study og design ni akong papa kay kanila nga insekta. Ingon siya nga ayaw anang design, ayaw anang art, wa nay kwarta diha. Business gyud mo study. So dito ko ni study ko business administration sa UP Diliman. Unya sa akong second year, wa gyud ko nakagusto ko di ko ganahan aning kuan. Di ko ganahan aning kurso. So ni-apply ko sa fine arts, sa industrial design. Nilabang ko sa building, no? Ni-apply ko sa entrance exam, di man kay ko maayo mo draw, nahagbong ko, ako dawata. Ni-eskwela ko sa gawas, sa Italy, sa America, nibalik ko diri sa Cebu. Muna siya, ako rin nag-create sa ako ang mga designs. Naghimo ko sa ako ang brand, akong collection under my own name. Where do you draw your inspiration, sir, ani mga talagsaon nga designs? And we understand mo like, every design, sir, lain-lain gyud mga istorya po, sir. Yes, lain-lain gini sila kaning depende ni sa ako ang inspiration, so gikan sila sa ako mga travels, sa ato ang culture, sa pagdako nako diri sa Cebu, sa ako ang bisag unsa lang, no, kay kanang inspiration makita man ta na bisag asa basta kamaulan ta mangita natay inspiration in everything we see. Even in the little things, sir, kay makita sa palibot. Yes, correct. Kay we understand iba murag do na kay usa ka produkto sab nga gikan sa crushed nga soda can, sir. Yes. Na-crush ng soda can, niya pag-crush na nga Coke can, kita ko sa form, no, nga nilupyak diya sa tunga. Ikaw akali murag gwapo ni siya nga mga easy armchair, no. Mura siya sofa. Di ako nakadaog sa akong first na important king award. We're showing pictures right now, sir, sa imong mga pipila sa imong mga design, sir. Kung doon na may mga stand out ani, sir, og murag memorable kay para nimo unsa man. Daghan man actually, no, kay murag ni siya ako ang mga anak ba, no. Each one actually lang on murag process of creation. So lain-lain ni sila nga mga designs na uban diha ang ganahan ko, of course kaning bloom, no, kaning murag flower, na siguro diha kita nato na ako murag life size kay nga mannequin nga tawag na kog limbo, no. Unya daghan kay ko mga favorite lisod kayo nga mo pinpoint yun lisod kayo. Pero kung doon kay di makalimtan nga mga patrons pwede mo, sir, diri ba sa Pilipinas or sa abroad nga ning of course ning purchase sa imong mga work, sir, kinsa man pod ang murag talagsaon ug murag di sab nimo makalimtan, Sir Kenneth? Well, of course pinaka well known siguro is si Brad Pitt, no. Si Brad Pitt, si Queen Rania of Jordan. Ako ang mga designs pod mo gigamit nato usually as presidential gifts, official gifts from the Philippines to other heads of state, no? Naapoy daghan sa among mga designs nako karon gigamit sa daghan kay nga K-pop, K-drama, no, K-drama nga videos, makita na nimo sige. And used in daghan kay mga restaurants, hotels around the world, in movies, music video. Maroon 5 gigamit akong bed for ilahang video, no, called Never Gonna Leave This Bed. Pero sa imong tanan nga mga designs, sir, always gid mo gi-highlight imo pagka proud nga
Pilipino, of course, Cebuano gid pod sir. Yes, of course, of course. Kanina tanan nga akong gibuhat no is really kuan siya, it showcases the artistry of the Cebuano craftsman. Dili nato ni mabuhat in any other part of the world kay dinhira ta nga natay ani nga skills no natay na meticulous kita sa mga details. Kuan kita sa quality nato is very very important. In 2007, Sir Kenneth, you were appointed by the President to head the RDC, sir. How's it like kining pagsud Yes. ani sa public service? Lahi ran siya sa imong naandan. Kumusta? Lahi gyud no. Yes, lahi gyud kay daghan man ta kinahanglan i-balanse no sa sa RDC. Kani magong design ta basically pwede na ako mabuhat unsa akong gusto. No? Mao ni akong ganahan sa kayo and I believe in it. No? In sa RDC, of course, you have to convince the others na maayong imong idea, na siguro ang ilang idea, kinahanglan pag further study, and of course, nag-deal man sa ta with mga politiko, so it's always a balancing act. No? But importante yun is always, we find always the good, no? That what we do will be good for the Cebuanos, no? O ang kuansad because it's regions, no? Mga Boholanos and mga taga Dumaguete. Very important to see ang interest. So ug doon na kay ma-share sir nga mga tips or mga of course mga tambag sa atong mga kaigsunan labi na mga young designers sir sa imong gusto paambit kanila. Na even when you're at home and you're on ang imong window ra to the world is ang imong Netflix or imong mga sa YouTube or TikTok na always try to find inspiration. Try to find always the beauty in things. Yeah. Imo na siya i-transform kanimong idea into actual na objects and try to put always a bit of imong kaugalingon into your designs. Wow. Pagkanindot ana sir. We'd like to thank you sa talagsaon nga kahigayunan nga gihatag nimo kanamo karong buntaga ang nabantog na gyud nga designer sa Subo, Mr. Kenneth Cobonpue.